Hoy, kamong mga kawatan sa Digos. Kawatin ninyo ng mga pulis, oh. Seryosohon yun nila ba ang pagpanakop ba? Kana sila nagyoy kawatan kay para ma-feel nila kung sa imong gibati. Lahi man ang istorya lang, kabalo mi gibati ninyo. Di na lalim. Limang kami tinigom nimo. May nang kamog yun ang makawatan ba? O sa ma'am, nakulang ato nga. Naa na gani siya mong uluhan, no? Oh. Giabrihan niya, onya, gisungkit ang bag. Walay may laki aning matulog ta. Kay mura tagpatay anang mga orasa. Wa gyud tay kalibutan. Diba? Ambot pod aning amo ang Jaguar. Wa pod mi paghot. Putbulon ko ning Jaguara. Kuro bagyo din to'y tigdala og mga kanang mangumbira ko. Sus, magpakaulaw yung kog kuha anang mga sobra sa pagkaon kay para sa among Jaguar. Jaguar. Anday. Sigbin. Aksyon, oy! Wala ra daytoy gamit ni among Sigbin.